Sa ngalan, sa mahal, sa anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Karong hapon na mga igsuong, akong ikashare kaninyo mao ang tema nga bunyag sa bata o baptism. Mga igsuong, ang bunyag mao ang sakramento na una natong madawat busa kini ang gangaan ngadto sa atong espirituhanong buhaton. Mga igsuon, nganong kinahanglan ta mapabunyag mga igsuon? Ang bunyag mga igsuon mupapasasalang panlundon ug mupasaylo sa mga buhatnong salang buhatnong nasa. Mga igsuon, karong hapuna atong tema about sa bunyag sa bata. Natay mga igsuon nga dili Katoliko nga always a Christian sa atong mga Katoliko nga ang bata dili apil sa bunyag, pero walay pagtuo, di makapahinuso, o walay sala mga igsuon. Mga igsuon, kay bang bunyag para rabay sa mga dagko, o apil ang mga batang gagmay? Mga igsuon, atong patubagon ang Biblia. Dinha sa John 3 verse 3 to 5, ang bunyag alang sa tanang mga tao. Nag-iingon dira igsuon nga ang bunyag para sa tanang mga tao. Kadayon sa dinha sa John 16 verse 21, ang bata taho. Natay mabasa nga ang bata usa ka tao mga igsuon. Nganong apilo man ang bata o bunyag? Dinha sa Colossians 1 verse 18, busa apil sa bunyag aron mahiusa kay Kristo ug mahimong Kristiyano ingon nga usa ka lawas sa atong Ginoo nga mao ang simbahan. Apilon pagbunyag ang bata para tawgon ug usa ka Kristiyano ug mahiusa ngadto kang Kristo. Mga igsuon, wala bay pagtuo ang mga bata mga igsuon? Mga igsuon, adunay duha ka klase nga pagtuo mga igsuon. Ang una mo gitawon og acquired faith alang sa mga dagko nga walian usap pagtuuan una pabunyagan dira sa Marcos 16 verse 15 to 16 mga igsuon. Ikaduha, mao ang inborn or innate faith din ang Dios naghatag ining pagtuo sa tanang mga tao. Mateo 18 verse 6 kama 21 to 6 to 16 mga igsuon. Ang bata nabilong din sa ikaduhang pagtuo mo gitawag na to og inborn or innate faith diyan ang Dios naghatag ining pagtuo sa tanang mga tao. Laging unsad, naapilong ipagbunyag ang mga bata. Dina sa Mateo 18 verse 14, lakip ang mga gamayang bata, aron maluwas. Importante na ang tanang mga tao bunyagan, aron maluwas, mga igsuon. Kanibang mga bata ang gamayang bata, dili ba ni makapahinuso, mga igsuon? Mga igsuon, ato gipong patubagon ang Biblia, mga igsuon. Dina sa buwat 19 verse 9 to 5, buwat 19 versikulo 2 hangtod sa 5, ang bunyag human sa paghinusol mo ang bunyag alang sa mga dagkong tao, mga igsuon. Ug dinha sa buhat 2 versikulo 39, apan dili lamang sa mga dagko kundi lakip usab sa mga gagmayng bata, mga igsuon. Mga igsuon, ang bunyag walay gipili kundi kini tanan sa mga tao nga angay pambunyagan. Example mga igsuon, dina sa pamilya ni Lydia, gibunyagan dina sa buwat 16:15. Ikaduhang example, dina sa buwat 16:33, ang tibok panimala ni Gordia, gibunyagan pag-usab. Dina sa 1 Corinthians 1 verse 16, ang tibok panimalay ni Estefanas, gibunyagan. Kinahanglan bunyagan ang tibok pamilya, aron ang sala, mahugasan. Kaya dinha sa Efeso 5, versikulo 26, atong timanan nga ang bunyag hugas sa sala. Kinahanglan nga ang tibok pamilya mabunyagan. Sumala sa giingon din nga akong gibasa mga verse mga igsuon. May igsuon, si Kristo dako na gibunyagan. 30 kapaniigo na siya gibunyagan mga igsuon. Kung si Kristo atong sundon sa edad nga gibunyagan, sumapaabot pa ta og 30 kapaniigon. Sa karong panahon mga igsuon, wala pa na at maabot og 30 kapaniigon ang edad. Mga 20 anyos pa, mga 10 years old pa, naanay na matay. So ang bunyag dili na tumabasa ang bunyag magbase sa edad mga igsuon. Kundi giingon dira sa Biblia na ang tanang mga tao angay bunyagan. Ang mga bata ba mga igsuon, wala ba'y sala? Muna i-question nila sa itong mga igsuon, anong bunyagan daw
kaway sala mga isuon. Adunay duha ka klase nga sala mga isuon. Ang una mao ang sala nga buhat nun, or actual sin, na sa 1 John 3 verse 4 mga isuon. Ikaduha, mao ang sala nga panulundon, or original sin, din sa Isaiah 48 verse 8 mga isuon. So adunay duha ka klase nga mga sala mga isuon. Aron mga isuon, unsa dai formula sa pagbunyag mga igsoon. Dinan sa Mateo 28 versikulo 19, ang gamiton nga formula mao kadtong gitudlo ni Kristo diha sa pagbunyag sa ngalan sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao ni ang formula pagsoon kung saon pagbunyag mga igsoon. Kung unsay formula mga igsoon? Mga igsoon, taga po sila i-question kanatong mga Katoliko na sayop daw ta ka ang pamaagi sa pagbunyag, ang paglubog daw kay pamaagi sa angay nga sundon si Kristo kay nato man ang yang pamaagi sa pagbunyag. Sa ato mga Katoliko, ang pamaagi pagbisik-bisik or pagbuo-buo og tubig mga igsoon. Kundi kung kanang naistorya na sayop na bana mga igsoon, adunay tulo ka klase sa papahigayon sa bunyag mga igsoon. Una, gitawag mao ang mission, permission kung paglubong sa bunyagan sa tubig. Dina sa Roma 6 verse 4. Ikaduha mga igsoon, dina sa aspersion, ikaduha mo ang aspersion or sprinkling kung pagsibisbis sa tubig, dina sa Ezekiel 36 versikulo 25. O ikatulo, mao gitawag na ito o pouring kung magpagbubo sa tubig, dina sa Isaiah 43 verse 10. At yun ay tulog ang klase sa pamaagi sa pagbunyag mga igsoon. Kung na ayaw ka mo kabalaka, kaya doon na kayo mga mabasa sa Biblia kung saan papamaagi sa pagbunyag mga igsoon. Mga igsoon, atong timaan nga ang bunyag timaan sa paghugas sa atong mga sala mga igsoon. Mauna ang atong simbahan nagatudlo, itawag na itong Katekisim of the Catholic Church, number 1213. Holy Baptism is basis of the whole Christian life, the gateway to life in the spirit, gateway spiritualized animal, and the door which give access to the order of sacraments. Through baptism, we are freed from sin and reborn as a son of God. Kung ikaw mabunyagan, mga igsoon, matawag ka o members ni Kristo, mga membro ni Kristo, o ang imong sala, mapapas mga igsoon. Muna, importante na kita mabunyagan mga igsoon aron mga masunsunod ta ni Kristo o aron ato mga sala mawala mga igsoon. Inaupan tayo mga igsoon na atong higpiton ang pagtuong Katoliko kaya na din sa Roman Catholic Church ang tinuod niya kamatuuran. Dahang salamat o may hapon ka natong tanan. Ngalan, samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.